si Eileen. Kinaingon, di gid maayong magpasakag laing tao sa inyong bahay, bisag kaliwat pa si imong bana. Kuya, manggudoy nga, matripingan ka. Unya ikaw, makauyon pud ka. Ay, makasagit ka si imong bana. Mao kining nahitabos kong kinabuhi nga din ako mahimong. Ay, kalimtan. Kitang pag-shower, presko na ko. Inig-abot ron sa kumbana, ganahan ron to siya nga muungad sa kong ubos kay humot naman kay ko. Magawas na ko din his banyo eh. Di na lang ko magtapis. Ako rin itong usas ba eh. Dauroy. Mulahos ko sa mong kwarto. Magsulog kog duster. Pero di lang ko mag-brown yet, di sa ko mamanti. Aron inig-abot ni Rico nga akong bana. Diretso na lang kog hayang. Nakailis na git ko. Uy, may nagtorbera sa gate. Ang ako nagitrong bana. Yan na si Rico. Ablihan ako ang gate. Wow, humuta ni Dayalin ako eh. Sinya na ako. Dayalin. Alin si mong mata, ingong ka di pa kahubog. Kainom lang. Ba't di ha, oy? Kainom lang ito. Dahil pero wow, kung mapalabi. Para pagana sa sex, ano nga akong pag-inom daw gamay. Anak yun, kay atong usang si Mana Rabang, ahubog kay kang miuli. Huwag yun na ba na mutuskig ang imo? Katurman, karon gamay na kayong ginom dahil. Condition kayo karon sa sex dahil. Tanawa ako sa sumiso. Ay, yatis na. Tuskig na kayo nagkita ni mo lami kayo. Ay, ka na. Kung mauta na dong, tanas kwarto talaga yun. Galang ni umot pa, ng bagong ligo. Ay, umot kayo ni mo dahil. Lamig ko pilapan. Huwag yun na, basta bagong ligo, humot pa kaayo. Oo. Ang kana, sige pa. Kanina. Ako, tagmaayo. Ang kana, ikaw, tagmaayo imong dila sa ako. Kalami. Ima, Bing. Ikap ko, Bing, pambawsa ko, mitos iba. May abaw ko. Ay, lecture ka, tuskig tinood. Karon ka, tuskig ka di ha. Ilamoy man. Dali. Kailangan na. Ay. Kalibilan na. Sige. Kanakas na. Ay, kalami. Soda yun. Aray, sige mo. Kalami ka na, Rico. Dali, duman ka dahil. Tuig kape naman mo nga nakasal ni Rico. Yun niya hangtod ron. Wa paghihapong ka mamabdos. Nagima, uy. Pero sagdi lang. Wa man sa ko magdali. Bata pang bintaw mi. Ang importante nga kung matukar nga akong gana, tuskig ang sakong bana. Aw ka na, manoon may importante. Ako, aninak,
Gusto na unta ko nga maminyok usab pero wa pa may laki ka nanguyab na ko oy. Ikay panguyam. Ha? Sinoy Damian di ay ma. Nagiskot biya to na ko ay nga. Nakagusto ko na siya nimo. De, tiduod ka. Sige nak, kung magkita, kamo ba kung magkita mong Damian, ingna siya nga papamisitaha sa din sa bahay nak ha. Kimingaw na kay kuglaki nak. Uy, kapoy sige hapiod. Ingnas Damian ha. Kay ganahan kong Damian kay bastos ug nahong. Tinuod sa dili, papamisitahon ko di maman mo siyang sipuyan. O naginoy. Kay gusto na ko na siyang magminyok usab. Basta pamisitahin din si mamaran. Di ka maunas lain. Oday, biday, ibuga na ko ng makma ni mo eh, porbida. Nay, nay. Oh, Puskig pa man ka ng imo. kapaw, kapaw. Tuski pa kayo nila eh, basta, uyabon mo sa mama, pamistahan ko na karong gabi eh, ha? Tataga na ko siyang daghang anak. Noy, ayaw pangantian ng butanga, uy. Naglisod man gani og hatag og anak na kong kumbana nga batanon pa, ikaw pa ka nga tiguang na. Ay, porbida, sa katigo, maglawal niya na sa mama ni mo na ako, day, ha? Kay maapsan ka niya, oy. Kung kami magkadayon, maapsan ka. Kung kami magtipon, ay, pusot-pusotan na ako, oy. Nay, Damian. Unsa? Mabdus ka na mahalo siya? O dak, mabdos na ko. Syalan. Kung syalan, naging ko ko na ya. Nagsabak. Nabakak ba ko? Nagsabak sa mama ni mo. Ang anak may kadaghan ay, pero ikaw, ay wap, binugok siguro ng itlog sa bana ni mo rin, binugok na. Nay, Damian. Di lang butang magdali ko. Mamabdos ra lagi ka lagi. Bata pa na ako ha. Basta ayaw lang di paghubog og maayo ha. Aron perming tustig ng imo. Balago tay anak, uy. Basta permi lang kung makatilaw gahi. Day, ugma dito. Birthday sa kong kauban bas trabaho ba? Yeah. Ginom gamay lang ha. Di lagi ko gustong adto ka mo inom sila. Basig mahubog kag maayo. Basta birthday ra ba, daghang inom. Pare siya. Dad siya din his ato. Aron mo pag inom sa bay, inig birthday niya. Happy birthday, Raimia! Happy birthday, bay! Salamat bay, salamat bay, salamat bay. Dinig ko mag-celebra sa inyong bahay sa akong birthday da. Mas panindutan. Dami ko, dong. Huwag naman kay ka, uy. Ako dili pa kayo. Dong, kaan pa biya ko gahi, Buwa nga na yun. Ubong tayo ko tayo. Umog lang ka. Namiya ang asawa ni bay. Inom pa tayo. Na siya ka ni sulog. Mas nina, way bra, og nagpantira. Uy, ma-flat naman ka, uy. Ahak na rikuha, uy. Day, Aileen, ibaw ko day nga, bitok karon ng imong gana. Ako ilipay ni mo day. Ha? Ako.
Oy, ang giniyat. Imo man ko gigako sa gihakgan. Ay, kabagal ko na yung mga tubangan. Grabe ni bagala day. Dako kani day. Taas pag kayo. Tambok. Kaya mo na day. Perting nambiyan day. Perting kaya. Di ay. Dali day. Di pa kay kuhubog day. Dindot ay ni. Maganda tas inyong kwarto day. Dali day. Amiyot. Ayun. Lambi ni mong madag-ungat. Ayun. Kagilok ka na yung buhat. Ayun. Nagkainom man ang taka pero kaya Kuhubog day. Nindot ang kayo ni. Nindot kayo day. Pero imo ba nagsigig inom? Ligid na. Gunitin nga ako din. Ganahan ka, gunitan din nga ako din. Sige na. Sige. So, ayan ako eh. Gunitin. Kagahi ko na ang amiyot. Maraog bato. Pusong bato? Suway ako, anip eh. Gahi niya na ako pa yan. Agoy! Alimi, ako nangiikuan. Alimi, na kayo. Alimi mo ka, alimi. Bila. Bikang pagkaminaitan ka rin. Sakit kayo. Ay, iyot. Iyot. Ay, iyot. Haskang tagbawa na ako at higayon na. Nakakuha yun may kalima sa amigo ni Rico nga akong bana. Karon, mabdos na taon ko. Unya, di taon akong bana ang amahan sa kong anak. Mga katong kasama ang kaagi ni Aileen, dinining tulumanon. What's the style? Dili ang banang amahan sa kisabag style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN drama.